Sadya og puno sa kolor ang pagsaulog sa ika-47 nga adlaw na tawhan sa lungsod sa Maluso dinhi sa probinsya sa Basilan. Ang usa ka simanang okasyon nga gisugda ni adtong Disyembre 5 ug nahuman ni adtong Disyembre 11 gikonsiderar nga pinakasadya ug makasaysayan alang sa mga residente sa lungsod sa Maluso. Sa unang adlaw sa selebrasyon, gihimo ang parada sa lain-laing tribo sa mga lumulupyo sa Maluso samtang nagsulob sa sapot sa tribo. Gisundan sa mga nagkadaiyang sayaw o pag-abri sa Maluso LGU sa ilang tourism center nga gipanguluhan nila ni Representative Mujib Hataman ug Maluso Municipal Mayor Hani Bud. Ug gipakita ang ilang tatak kun landmark nga mao ang Marayaw, Maluso. Sa pakipagtambayayong sa Ministry of Trade, Investment and Tourism o MTIT Basilan, ilang gipangunahan ang pag-abli sa Business Expo o Night Trade Fair sa Maluso sa tumong nga mahatagan og dugang kahibalo sa pagpalambo sa konsepto sa pagdani sa mga turista nga malingaw sa ilang ecotourism project ug mga produkto. Gihimo usab atul sa usa ka semana nga selebrasyon ang Color Fun Run, Biking for Peace, Pinoy Games, Basketball Tournament, Dragon Boat Competition ug uban pa nga nagdala og kahinam ug kalingawan sa katawhan. Gidayeg ni Congressman Mujib Hataman ang mga paningkamot ni Mayor Bud nga mapalambo ug mapanindot ang lungsod sa Maluso. Nagpasalamat si Deputy Speaker Attorney Liza Alamea sa lokal nga panggamhanan sa Maluso sa padayon nga pagpaningkamot sa pagpatunhay sa kalinaw ug padayon nga kalambuan sa lungsod. Hinungdan nga si Attorney Alamea miingon nga ang Maluso area mahimong ecotourism hub sa umaabot na panahon tungod sa kaanindot sa mga lugar ug kadaghan sa mga produkto nga mahimong atraksyon sa mga turismo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!